Karon atong tun-an ang pulong sa Dios sa sermon nga sa ulugang kasaulugan sa pagsaylo. Daghang tao nagbasa sa Biblia. Dili ba ang Biblia giisip nga pinakahalinon sa kalibutan? Ang mga tao nagbasa sa Biblia aron madiskobrehan ang paghatag sa Dios sa kaluwasan. Apan, bisan basahon nila kini, wala sila makasabot sa kabubuton sa Dios. Uban sa tawhanong kaalam, imposible nga madiskobrehan ang dalan sa kaluwasan sa Dios. Nagtanaw sila, apan dili makakita. Namati, apan dili makadungog. Ug dili makasabot. Misteryoso kaayo nga dili nato masabtan ang Biblia hangtod moabot ang Dios aron ipasabot kini kanato. Bisan pa mobasa kita niini ug libuan ka beses. Sa wala pa ninyo nadawat ang kamatuuran, dili ninyo masabtan ang istorya sa tanaman sa Eden sa Biblia. Kini tungod kay ang Biblia gisulat sumala sa lawom nga kabubuton sa Dios. Sa 2 Peter chapter 3, kini nagpasidaan nga ang pagpataka sa paghubad sa Biblia magdala sa kalaglagan. Kung dili nato mahibal-an, kinsa ang manluluwas? Dili gayud nato makita ang dalan paingon sa langit. Dili ba? Gisugo sa Dios ang katawhan. Sa ulugang kasaulugan sa pagsaylo, pinaagi sa balaod ni Moises ug ni Jesucristo. Apan ang mga simbahan sa kalibutan, wala magtuman niini. Dili ba kini katingad-an? Kadaghan nila gibasa ang Biblia. Apan dili nila kini masabtan. Ang simbahan nga dili personal nga gitudloan sa Dios, dili gayud makadiskubre sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo. Karon, susihon nato kini nga butang pinaagi sa Biblia. Atong tan-awon ang Exodus chapter 12 verse 5. Makapili kamo karnero o kanding, apan kinahanglan nga wala kini tatsa. Laki kini ug usa ka tuig ang kagulangon. Andama kini hangtod sa ika-14 ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabii. Unya magkuha sila dugo ug ipahid diha sa duha ka haligi sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabhiuna, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kan-an ninyo kini ug ayaw pabuntagi bisag jutay niini. Kun may masalin, sunuga kini. Hinigkaon ninyo niini kinahanglan nga magbakos kamo. Magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Nianang gabiuna, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang tanang panganayng anak sa tawo ug sa mananap. Silutan ko ang tanang Diyos-Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mao ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga maabot kaninyo inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw, mahimong halandumon alang kaninyo. Unsa inyong buhaton? Sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan aron papasidungog sa Ginoo. Himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Kinsa ang nagsugo? Ang Dios nagsugo sa ulugang pagsaylo sa tanan ninyong kaliwatan. Ipadayon nato ang verse 17. Himuan ninyo kining kasaulugan sa pan nga walay patubo kay niining adlaw gipagawas ko kamo sa Ehipto. Sa ulugan ninyo ug sa tanan ninyong kaliwatan kining adlaw ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Gusto niya nga atong sa ulugon ang tanang kasaulugan sugod sa pagsaylo. Atong tan-awon ang chapter 12 verse 43. Verse 43.
Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, mao kini ang mga patakaran sa pagsaulog sa pagsaylo. Dili makakauni ini ang mga langyaw, apan makakauni ini ang mga tanang ulipon nga pinalit kun siya gituli na. Dili makakauni ini ang mga dumuduong ug ang mga sinuhulan nga trabahador. Kanon kini sa sulod sa balay diin kini lutua. Ayaw pagdala ni ini sa gawas ug ayaw baliya ang bisan unsang bukog. Kinahanglan nga sa ulugon kini sa tibuok katilingban sa Israel. Kung ang usa ka langyaw nga nagpuyo uban kaninyo, buot masaulog sa pagsaylo pahinungod sa Ginoo. Kinahanglan nga tulion una ninyo ang tanang mga lalaki sa iyang panimalay. Ug unya makaapil na siya sa kasaulugan, kay isipon naman siya nga usa ka lumad nga Israelita. Apan ang dili tinuli, dili gid makakaon ini. Girekord niya kining tanang regulasyon sa balaod ni Moises. Mupadayon kita sa chapter 13. Chapter 13, verse 8. Nadtong adlaw ipasabot ninyo sa inyong mga anak nga gihimo kining tanan aron paghandom sa gihimo sa Ginoo kaninyo sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang nga magpahinumdum kaninyo. Aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Ginoo kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Busa tumana kining seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Ang Dios nagiya sa mga Israelita pagawas sa Ehipto ug nagsugo kanila sa pagsaulog sa pagsaylo sa dili pamugikan paingon sa Kanaan. Sa matag panimalay sa mga Ehiptohanon nga wala nagsaulog sa pagsaylo. Ang mga kamagulangan sa mga tawo ug sa mga mananap gipamatay. Apan, alang sa pamilya sa mga Israelita nga nagsaulog sa pagsaylo, gitugutan sa Dios nga mosaylo kanila ang katalagman ug nagsugo. Sa uluga kining pagsaylo matag tuig sa gitakda nga panahon ug kini nahimong regulasyon alang sa mga Israelita. Apan, sa paglabay sa mga tuig, ang pagsaylo napasagdan apan sa panahon ni Haring Josias. Kini gisaulog pag-usab. Atong ablihan ang 2 Kings chapter 23. Atong tan-awon ang 2 Kings chapter 23 verse 1. Unya gipatawag ni Haring Josias ang tanang kadagkuan sa Juda ug sa Jerusalem. Ug miadto ang hari sa templo sa Ginoo, kinuyugan sa tanang tawo sa Juda ug sa mga nagpuyo sa Jerusalem, ingon man sa mga propeta ug mga pari. Ang tanan gayong mga tawo inila ug dili inila, mikuyog kaniya ug gibasa niya sa ilang atubangan. Ang nahisulat sa basahon sa kasabutan nga nakaplagan dito sa templo. Ang balaod na hisulat ni ini basahon sa kasabutan, busa sa yanong pagkasulti, kini maong Biblia. Gibasa niya ang tanang pulong sa Biblia. Mitindog ang hari tupad sa haligi, ug sa atubangan sa Ginoo, misaad siya nga magmatinumanon siya sa Ginoo, ug magbuhat sa tanang tulumanon ug kasuguan, sa tibok niyang kasing-kasing ug kalag, ug sa pagtuman sa tanan nga nahisulat sa basahon sa kasabutan, ug nanaad usab ang mga tawo. Ingong resulta, ang pagsaylo gisaulog sa panahon ni Haring Josias. Nasulat kini sa verse 21. Atong tanawon ang verse 21. Unya gisugo sa hari ang tanang mga tawo sa paghimo sa kasaulugan. Unsa ang ilang saulugon? Sa pagsaylo pahinungod sa Ginoo nga ilang Dios, sumala sa nasulat sa basahon sa kasabutan. Sa laing pagkasulti, kini ang Biblia. Sa wala pa kana, wala nila gisaulog ang pagsaylo. Sa dihang wala nila sa uluga ang pagsaylo, gisimba nila ang tanang matang sa mga Diyos-Diyos, imbis ang Dios. Apan, sa dihang gibasa nila ang Biblia, nga ilang nakit-an sa sanktuaryo. Nakaamgo sila, nga ilang gisupak ang kabubuton sa Dios, ug nag-alagad sa laing mga Dios. Busa, gigisi nila ang ilang mga bisti sa kasubo. Kini nasulat sa basahon sa 2 Kings. Verse 22.
Kay sukad sa panahon diin mga maghukumpa ang nangulo sa Israel o sa panahon sa mga hari sa Israel ug sa Juda. Wala gayod himuha kining maong kasaulugan. Makaluluoy kaayo kini. Ang Dios miingon, sa uluga kini matag tuig sa gitakda nga panahon. Apan ang mga tawo napakya sa pagbuhat niini. Verse 23. Apan sa ika-18 nga tuig sa paghari ni Josias, gisaulog kini dito sa Jerusalem. Verse 24. Dugang pa niini, gihinginlan ni Josias ang mga tigkonsultag mga espiritu ug ang mga salamangkero, ingon man ang mga Diyos-Diyos sa tagsa-tag sa kabanay ug uban pang mga Diyos-Diyos ug ang tanang hugong butang sa Juda ug sa Jerusalem. Aron matuman niya ang mga sugo nga nahisulat sa basahon nga ikaplagan ni Hilkias ang pari dito sa templo sa Ginoo. Sa Biblia, ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos kay mikaylap sa nasod nga angay unta nag-alagad sa Dios. Mao nga giguba ni Haring Josias ang tanang mga Diyos-Diyos ug gisugo ang katawhan sa pagsaulog sa pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 25. Wala pagayoy hari nga ingon kaniya nga misimba sa Ginoo sa bugos niyang kasing-kasing, kalag ug kusog, sumala sa tanang balaod ni Moises. Ug wala nagayoy hari nga sama kaniya. Si Josias wala magbuhat og butang nga talagsaon. Human sa hustong pagsaulog ni Josias sa pagsaylo, sumala sa regulasyon sa Dios. Ang Dios miingon, siya nag-alagad sa Dios sa bugos niyang kasing-kasing, kalag ug kusog. Unya, sa unsang paagi natuman ang pagsaylo sa bagong kasabutan, atong ablihan sa Matthew chapter 26. Si Jesu-Kristo nga mianhi sa pagluwas. Buot usab nga ang katawhan sa Dios magsaulog sa pagsaylo. Atong tan-awon ang Matthew chapter 26 verse 17. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus nang utana kaniya, asa man nimo gusto ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, atuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon. Miabot ng akong oras, ang akong mga tinun-an maghimo sa unsa ang iyang isaulog sa ulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. Mga igsuon, lisod ba kini? Kung si Jesus nagsaulog sa pagsaylo, unsay angay buhaton niadto nagatuo kaniya? Ang pagsaulog sa pagsaylo maoy pagtuman sa sugo sa Dios, dili ba? Sa panahon sa Exodus, gitukod sa Dios ang pagsaylo. O pinaagi sa balaod ni Moises, iyang gisugo ang iyang katawhan sa pagtuman niini matag tuig. Gisaulog kini sa mga panahon ni Haring Josiah ug Haring Hezekiah. Sa panahon sa bagong kasabutan, unsa ang gisulti ni Jesus? Nagingon ba siya? Karon dili na kinahanglan niya tumanon kini, mao nga dili ko kini sa ulugon? Siya miingon, sultihi siya nga ako maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. Atong tan-awon pag-usab ang verse 18. Si Jesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya, ang magtutudlo nag-ingon, miabot ng akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Atong tan-awon kung giun sa pagsaulog ni Jesus ang pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 26. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, dawatan ninyo kini ug kana, kini mao, unsa kini? Ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Niining paagiha, giatagan niya sila sa pan ug bino sa pagsaylo. Nganong ang nating karnero sa pagsaylo sa daang kasabutan, gipulihan sa pan ug bino, nga nagrepresentar sa unod ug dugo ni Jesus sa bagong kasabutan? Atong tan-awon ng 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Sa chapter 5 verse 7 kini gisulat.
Isalikway andam patubo aron maputli gayud kamo, unya may sama kamo sa bagong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo, unsang klase nga nating karnero si Kristo, ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo, gikahalad na. Si Jesus mao ang realidad sa nating karnero sa pagsaylo. Busa, sa bagong kasabutan, dili bagi sa ulog ni Jesucristo ang pagsaylo, uban sa iyang unod og dugo, sukad siya miani ingong nating karnero sa pagsaylo, ug nagtawag ni ini, nga bagong kasabutan, atong tanawon ang Luke chapter 22. Luke chapter 22 verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, nga maoy ting-ihaw sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya, nangutana sila kaniya. Mingon siya, pamati kamo. Inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamo og tawo nga nagdalag banga, nga sinudlag tubig. Sundan nyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak nga akong kan-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo, uban sa akong mga tinun-an. Unyay pakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas, ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa ng lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayud sa gisulti ni Jesus kanila ug ilang gihikay ang panihapon. Gipadala ni Jesus si Pedro ug Juan aron mangandam sa pagsaulog sa pagsaylo. Atong tan-awon kung giunsa nila pagkaon ang pagsaylo. Sa daang kasabutan, adunay aktwal nga mga karnero. Apan sa bagong kasabutan, ang Dios nagtukod og sistema sa pagkaon sa unod ug dugo ni Kristo, nga mianhi ingon nga nating karnero sa pagsaylo. Atong tan-awon ang verse 19. Gikuha niya ang pano, nagpasalamat siya sa Dios unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kinang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan niyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa. Unsa ang anaa sa kupa? Ang bino sa pagsaylo anaa sa kupa. Busa gikuha niya ang bino. Mingon siya, kining kupa mao unsa kini? Ang bagong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giulaa lang. Para kang kinsa kini kaninyo. Mao kini ang paagi nga iyang gitukod ang bagong kasabutan sa pagsaylo. Unya, nganong gitukod ni Jesus kini nga sistema? Aron mukaon sa iyang unod ug mainom sa iyang dugo. Naa gyud rason, dili ba? Atong tan-awon ang John chapter 6. John chapter 6 verse 53. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, sa laing pagkasulti, gawas kung mukaon kamo sa unod ni Jesus ug moinom sa iyang dugo, dili kamo, unsay dili nyo mabatunan? Makabaton o kinabuhi. Kung kita adunay kinabuhi o wala, magdepende kini kung kita mukaon ug moinom sa unod ug dugo ni Jesus o dili. Si Jesus nagtudlo kanato niini. Verse 54. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may unsa may maanaan niya? Kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod maong matuod nga pagkaon ug ang akong dugo maong matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Kadtong dili mukaon sa unod ni Jesus ug moinom sa iyang dugo, walay kinabuhi. Ug sila dili magpabilin kaniya, ni siya magpabilin kanila. Sumala nining pulong ni Jesus. Ang pag-angkon sa mga simbahan nga si Jesus magpabilin diha kanila usa ka bakak. Kanus man nila gisaulog ang pagsaylo. Ang pagsaylo kay gisaulog sa tanang mga propeta. Gisugo ni Jesus si Pedro ug Juan sa pagsaulog sa pagsaylo. Bisan tuod kini nasulat sa Biblia. Ang mga simbahan sa kalibutan napakya sa pag-ilan niini sa espiritual. Bisan pa klaro na sulat sa upat ka ebanghelyo nga kini gibuhat sumala sa kabubuton ni Jesus.
Gilimod nila ang kamatuoran. Busa sa unsang paagi ang Dios magpabilin diha kanila? Si Jesus miingon nga kini lamang ang paagi nga siya magpabilin kanato ug kita magpabilin diha kaniya. Sa Matthew chapter 26, unsa ang gitawag na Jesus sa pan ug bino sa pagsaylo? Kini mao ang akong unod, kini mao ang akong dugo. Wala ba siya niingon ni ana? Unsa nga regulasyon ang gitukod sa Dios bahin sa iyang unod ug dugo? Gitudlo sa Dios ang regulasyon nga nailhang pagsaylo. Unya, kadtong wala magsaulog sa pagsaylo, dili gayud makabaton og kinabuhing walay katapusan. Makasulod ba sa langit ang bisan kinsa nga walay kinabuhing walay katapusan? Dili. Nganuman, ang adunay kinabuhing walay katapusan ra ang makasulod sa gingharian sa Dios. Atong tan-awon ang Revelation chapter 21 verse 4. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay. Unsa may wala na? Kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa isulat kini kay kining mga pulunga, kasaligan ug matuod gayud. Ang kalibutan diin wala nay kamatayon, mao ang gingharian sa langit. Asa moadto kadtong adunay kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagsaylo sa bagong kasabutan. Mangadto sila sa walay katapusang gingharian sa langit. Busa bisag unsa pa kakusog mo singgit sa mga tao, Ginoo Ginoo, ang ilang paningkamot mahimong walay kapuslanan. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Dili ba kini nahisulat sa Matthew chapter 15? Gihatag sa Dios kanato ang pagsaylo. Kini usa ka plano alang sa atong kaluwasan nga iyang giandam. Sa bagong kasabutan, si Jesucristo nianhin niining kalibutana ug mipahayag sa bagong kasabutan sa pagsaylo. Kini alang sa inyong kaluwasan. Kini nga kasabutan gitukod alang kaninyo. Busa, makaingon ba kita nga dili na nato kinahanglang sa ulugan ang pagsaylo sa bagong kasabutan? Ang unang simbahan, nagtuman niini nga matinud-anon. Apan, sa AD 155, mga 120 to 130 katuig human si Jesus mikayab sa langit. Ang petsa sa pagsaylo, nagsugod na nga gihisgutan. Ang mga simbahan sa sidlakan ug ang mga simbahan sa kasadpan nga nakasentro sa Roma, nagsugod sa pagkalain-lain. Ang Roma, gimanduan sa Mithraism, usa ka relihiyon nga nagsimba sa Dios adlaw. Ang maong mga impluwensya misugod sa pagsulod sa simbahan ug nagresulta sa pagwagtang sa adlawng igpapahulay ug pagsaylo ug sa pagpaila sa pagsimba sa Domingo. Sa mga AD 197, misugod ang ikaduhang kontrobersya bahin sa pagsaylo. Bisan pa ni ana, ang mga simbahan sa sidlakan miingon, dili nato usabon ang petsa sa pagsaylo nga gisaulog ni Jesus ug sa mga apostoles. Aton sa ulugon ang pagsaylo ni anang petsa. Niini paagiha, sila nagpabilin nga wala madani bisan sa AD 197. Apan, niadtong AD 325, sa usa ka relihiyosong konseho, si Emperador Constantino ug ang Romano Katolikong simbahan nagwagtang sa pagsaylo nga ginasaulog sa ika-14 nga adlaw sa Nisan. Miingon sila, dili ba mas labaw ang pagkabanhaw ni Jesucristo? Ingong resulta, ang pagsaylo sa ika-14 nga adlaw sa Nisan nawala sa kalibutan. Ang pagsaylo nagpadayon sa pagsaulog sulod sa mga 300 katuig human ni Jesus. Apan karon, walay simbahan ang nagsaulog sa pagsaylo. Makaingon ba kita nga nagsunod sila sa kabubuton sa Dios?
Gisunod nila ang sugo ni Emperador Constantine, dili ang sugo sa Dios. Aron mahimong Romanong Emperador, ang usa kay kinahanglang mahimong punong pari sa Dios adlaw. Sa laing pagkasulti, sila nagsunod sa mga pagtulunan sa Dios adlaw nga relihiyon. Mao nga ilang gisagop ang pagsimba sa Domingo ug Pasko nga nagpasidungog sa Dios adlaw. Klaro nga ang mga simbahan karon wala nag-alagad sa Dios. Ang pagdala lamang sa ngalan nga simbahan dili makapahimo niini nga usa ka simbahan. Kinahanglan natong masabtan nga sila adunay ngalan sa simbahan, apan nagsimba sa Dios adlaw. Mao nga ang Dios naghatag og regalasyon aron sa paghimo sa usa ka tin-aw nga kalainan gikan kanila. Sa mga tulumanon, unsa man kini? Pinaagi sa pagpatuman sa regulasyon sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Gipadayag sa Dios sa tibuok kalibutan kung kinsa ang iyang tinuod nga katawhan kadtong adunay iyang unod ug dugo. Busa, tungod kay napanunod nato ang unod ug dugo sa Dios, matawag nato ang Dios nga Amahan. Kini tungod kay ang unod ug dugo ni Amahan ug Inahan naa ka nato. Kini nagpasabot nga kita mga anak sa Dios. Mao nga ang Dios miingon sa Jeremiah chapter 31. Kadtong nagtuman sa bag-ong kasabutan diha sa ilang mga kasing-kasing, mahimong akong katawhan, ug ako mahimong ilang Dios. Dugang pa niana, unsay buhaton sa Dios sa ilang mga sala? Ang Dios mopasaylo sa mga sala niadtong anaa sa bag-ong kasabutan. Busa, nakadawat kita og dagkong mga panalangin gikan sa Dios. Ang mga tao nahadlok sa kamatayon tungod kay wala sila'y kaugmaon. Kung kita mo biya ni ining kalibutana, ato mahimamat ang Dios ug mobalik sa atong panimalay ang langit. Nganong kinahanglan natong itago kining bulahan nga balita alang ra sa atong kaugalingon? Atong ipaambit kining hingpit nga kamatuoran sa atong pamilya, mga igsuon ug mga paryente. Sa panahon ni Haring Ezekias, ang mga mensahero gipadala aron ipahibalo sa tanan sa pagsaulog sa pagsaylo. Niadtong panahona, adunay Southern Judah ug Northern Israel. Pareho kini sa Korean Peninsula nga nabahin ngadto sa North ug South, bisan pa nga ang mga tawo sa ra ka etnikong grupo. Ang mga tawo sa Northern Israel nagbiay-biay sa pagsaylo. Bisan pa ni ana ang mga tawo sa Southern Judah nagsaulog sa pagsaylo. Paglabay sa pipila ka tuig, ang Northern Israel gilaglag sa pagsulong sa Assyria. Sa laing bahin, ang Southern Judah gipanalipdan sa Dios o gipreserba sulod sa gatusan ka tuig. Karong adlaw, kadtong nagtuo kang Hesukristo, kinahanglang magsaulog sa pagsaylo. Unsa ang giingon ni Apostol Pablo? Kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo gikahalad na. Busa, unsa may angay natong buhaton, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Kinahanglan sa ulugan ang pagsaylo hangtod sa adlaw nga siya moabot. Apan ginasaulog ba kini? Sa paglabay sa panahon, nawala kini. Wala ba'y mga propesiya bahin ni ini? Gipropesiya nga usabon ni Satanas ang gitakdang panahon ug ang mga balaod. Unya, kinsa ang magpasig-uli sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo paghuman matuman ang propesiya? Muanhi pag-usab ang Dios aron ipadayag ang pagsaylo sa bagong kasabutan sa tanang katawhan ug hatagan o kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, kita mga anak sa Dios nga makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Muhangyo ako kaninyo nga ayaw gayud walaa ang inyong pagsalig ug mahimong langit ng mga anak nga makatagamtam sa walay katapusang mga panalangin sa langit. Ato usab nga ipaambit kini nga balita sa atong palibot. Mamina man sila o dili, kabubuton kini ni Amahan ug Inahan nga atong ihatod ang mensahe. Ang pagsaylo kay usa ka mando nga gipanguluhan sa Dios sulod sa libuan ka tuig alang sa atong kaluwasan. Busa dili gayud nato kini baliwalaon.
Kung gibalaan pag-ayo sa Dios ang pagsaylo, kinahanglang mangandam kita alang sa pagsaylo, aron kita makahalad sa seremonya sa pagsimba sa Dios sa balaan ug Dios nun nga paagi. Nang inaot nga makakita ka mo grasya niini nga mga pulong, akong tapuso na sermon. Daghang salamat.